Pila ba kalingwahe ako makasugat matag adlaw? Ikaw, pila pod kalingwahe imong makasugat matag adlaw? Hello world. Narata karon diri sa ako ang kwarto. Nga naman, not feeling well. Sa mga nakaiglas ako, kay kahibaw man jud mo na sa akong case, di ba? So, ano siya, karong adlaw absent ko, and though I'm not feeling well, aron uplift sad ko. Hapon naman karon diri, ibangon ko og nag-create og video. Aron malingaw ko at the same time malingaw sad tamo. Hopefully mabil mo kalingaw tungod ani na video. Lingwahe. Pila ba ka lingwahe ako makasugat everyday? As in everyday, pila ba ka buok? 5 ka lingwahe. Ang first, Norwegian. Nigna ako sa trabahoan, ang tanang procedures tamo sa sulod sa laboratory, mode of communication, Norwegian siya. Unya, dili tanang workers o pasyente kay parihag sinultian sa akong gieskwelahan na Norwegian book mo, dili. Kani mismo sa place na akong gipstayhan karon naa sila'y local na dialect. Tapos ako mga kaubanan gikan sila sa lain-laing parties dere sa Norway. Mao mismo sa sulod lang sa lab ha. Lahi-lahi dyan sila og kanang dialect. So challenging na daan. Plus makighalubilo pa sa patient. So challenging. Pero in return, may istorya ko kaya Norwegian book mo akong gamiton kaya maman ako ang gi-eskwelahan mo akong gi-learn. Abi na ko sa una na umat na akong eskwela kay makasabot jud ko kung unsa ilang ginaistorya pero murag back to zero. Back to zero ko pag sugod na kong birth. Lahi-lahi silang sinultian diri. Ang duha inig mag-communicate ko sa akong family kay waray among inistoryahan. Maski sa Pilipinas, kami sa Cebu. Basta namin sa bahay, kay waray jud mi. Hindi magawa sa balay, sa Buano. So, kaduha, waray. Ikatulo, inig mag-communicate ko sa akong friends, sa among relatives, ug sa mga kaila. O na ka ng Cebuano, tapos na Itagalog, na waray ug na English. Kaning Cebuano og waray kay languages man sad sila sa Pilipinas, di ba? Nasa sila lahi-lahing dialects, lahing klase, lahing version. May na lang, salamat sa Ginoo makasabot ra pod ko. Dili lang kana sila patipod kanang sa Region 6 na sinultian makasabot sad ko kay up to 10 years old, sa biliran man ko nagdako. Ang radio station, hilig man may maminos o nag-radio. Ang radio stations dito kay kanang kung unsay sinultian sa Region 6, Region 7, o Region 8. So, kanang sila mga sinultian na makasabot ko ana. Ikalima, English. Sa akong giingon, ang among ubang relatives kay English, uban akong friends, and kung magbasag articles o magtanaw og videos sa internet, ang uban sang kanang movies kay sa Netflix tanaw English man. So 5 ka lingwahe ako makasugat diri everyday. Aron malingaw ta, maghimo tag example anang 5 ka lingwahe. 1. English. What is your name? What is your name? Norwegian Bokmål. Hva heter du? Hva heter du? Sa Tagalog, anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Sa Buano, unsay ngalan nimo? Unsay ngalan nimo? Nasad, unsay nga nimo? Unsay nga nimo? Napod, kinsay nga nimo? Kinsay nga nimo? Waray, ano itim ngaran? Ano itim ngaran?
Napod. Ani mo ngaran? Ani mo ngaran? Tubugon sa datong pangutana. English. I am Sandra. I am Sandra. Or, my name is Sandra. My name is Sandra. Norwegian Bokmål. Jeg heter Sandra. Jeg heter Sandra. Or, mitt namn är Sandra. Mitt namn är Sandra. Cebuano. Ako ngaan kay Sandra. Ako ngaan kay Sandra. Naasad. Akong pangalan kay Sandra. Akong pangalan kay Sandra. Naapod. Akong pangan kay Sandra. Akong pangan kay Sandra. So, naiubang Cebuano na i-shortcut, especially sa Cebu, ang instead na ngalan, ngan. Pangalan, pangan. Nga. Waray. Itak ngaran kay Sandra. Itak ngaran kay Sandra. Or, ako hi Sandra. Ako hi Sandra. Or, ako si Sandra. Ako si Sandra. Or, akon ngaran kay Sandra. Akon ngaran kay Sandra. Ikaduhang usual na pangutana. Where are you from? Where are you from? Norwegian Bokmål. Hvor kommer du fra? Hvor kommer du fra? Cebuano. Taga-asa day ka? Taga-asa day ka? Napod. Taga-dis-a day ka? Taga-dis-a day ka? Napod. Taga-aha ka? Taga-aha ka? Or taga-aha day ka? Taga-aha day ka? Ngunila. Waray. Taga-diin ka? Taga-diin ka? Ana. Pero kabaw mo, kana siyang pangutanaha. O ano pinakalisod para sa ako? Pinakalisod para sa ako kumbagon. Especially kung mo travel ko, dili lisod kung diri ko pangutanon. Kay kabaw ko, nang ilang gimin, kung asa jud ko, gi ka na country, before ko niari diri. Pero kung mo travel gani ko, maglisod kong tubag. Okay. Di ko kay baw kung asa kong itubag, Norway ba or Philippines. Pero usually, akong itubag, taga Pilipinas ko. Where do you live? Where do you live? Norwegian Bokmål. Hvor bor du? Hvor bor du? Tagalog. Saan ka nakatira? Saan ka nakatira? Cebuano. Asa day ka nagpuyo? Asa day ka nagpuyo? Or, dis-a ka nagpuyo? Dis-a ka nagpuyo? Or, aha ka gapuyo? Aha ka gapuyo? Waray. Diin ka nag-istar? Diin ka nag-istar? Or, hain ka nag-istar? Hain ka nag-istar? I live in Norway. I live in Norway. Jeg bor i Norge. Jeg bor i Norge. Tagalog. Dito pa ako nakatira sa Norway. Dito pa ako nakatira sa Norway. Cebuano. Na ako sa Norway nagpuyo. Na ako sa Norway nagpuyo. Pwede po, other phrase. Sa Norway ko nagpuyo. Sa Norway ko nagpuyo. Waray. Ade ak ha Norway nag-istar. Ade ak ha Norway nag-istar. Or, ade ako sa Norway nag-istar. Ade ako sa Norway nag-istar. Pwede po. Ade ako ha Norway nag-istar. Ade ako ha Norway nag-istar. Ade ko hinumduman na favorite kay na ako. Ay mo na kong favorite phrase pag bago pa ko diri sa Norway. Ano? Tinuod bang pod? Ang favorite phrase na ako sa una, first year na ako diri sa Norway kay Jeg vet ikke. Jeg vet ikke. Sa English kay I don't know. I don't know. I don't know. Norwegian Bokmål. Jeg vet ikke. Jeg vet ikke. Tagalog, di ko alam. Di ko alam. Sa Cebuano, di ko kabaw. Di ko kabaw. Di ko kabalo. Di ko kabalo. Sa Waray,
Diri ako maaram. Diri ako maaram. Or, diri ako maaram. Diri ako maaram. Karon kay medyo gikapoy na ko kay not feeling well lagi. So ato lang hindi na to daghanan ang kung unsa pang kuan mga sentences. Sige. Tired. I am tired now. I am tired now. Norwegian bokmål. Jeg er sliten. Jeg er sliten. Tagalog. Napapagod na po ako. Napapagod na po ako. Cebuano. Ikapoy na ko. Ikapoy na ko. Waray. Ginkakapoy na ak. Ginkakapoy na ak. Another version. Ginkakapoy na ako. Ginkakapoy na ako. So, kagikapoy naman ko, friends. Till next video, I hope na better na ko tomorrow kay para mabalik na ko sa work.